Hi guys, majong buntag ninyong tanan, ako na po ni si Jinbers. Karon guys, na Milaris Kusina. Okay, nagang pamati guys, sikad nga kanang nay. Sikad nga kanang nay. Nahilot, tapos mama linis siyang cellphone ang napuno na ba? Puno na, makaduwa na ko. Morning guys, morning. Duwa na ko nun siya siyang cellphone. Sige yan, natug pa, bawis yan og tug, kaya og maklase na pod. Nandiyan guys, namalit din dun dyan ng kanong kuan guys, mangga. Kay pampalasa, kaya wakoy kuan. Wakoy panglasa pa tagahang ka ng kuan, lalamunan. Na guys, mangga. Gahapon, nagijang gipalit yun dyan. Namalit na po kanani. Namalit na po na siya dyan gahapon. Nadalis lamisa, kanang dyan pinalit nga. Yun dyan gahapon. Na guys, nagijang pinalit gahapon nga mangga yun dyan. Tag 5 ang isa, bago pa ning kuan. Pukpuk. Dagang giinam nga kuan guys, sambaw. Decolgen 40 o kanang Robitussin gel. Mayang giinam nga kuan guys, sambaw niya. Kaloy sa Ginoo, di nakadyo ko maguboy naka gabi aga lamang ilong arang ka kuan. Barado. Diyan na pagamong mga prutas guys. Kag biyabas, haning kanon ning biyabas unja. Ag grapes o kakyat-kiat, urot na. Ag saging diya, ripe na kadyo ag kuan guys, saging. Diyan na para bagamong kuan guys, biko. Namong biko na pa. Mapamahurot, pati agamong kuan, spaghetti. Diyan nagkaon man ko ganiya og kanang biko nga giparisan og kanang sikwati. Aning kinana na mainit ko ganina. Alihian dyo ko dani kuan. Sakit-sakit. Kay bagong tuig. Taysa. Mapagani pagsugod sa tuig na sugda naman o kuan. Sakit-sakit bitaw ginoora bitaw kuan guys. Bahala. Ginoo na bahala tagaan ta ni dyan kuan. Sakit-sakit. Na si Junjun guys sa karni. Diyan gipang hiwa-hiwa para inag magsahog. Diyan gipang putos-putos so kuan guys, plastic para inag magkuhag isahog. Di na mag-hiwa-hiwa kay kuan na siya. Prosin mang madawat magud karni guys nga kanang na-prosin na diyan imo ang basun din ibalik ni magbutang sa lip. Magka-bakterya. Mo nang diyan naman ning gigutad-gutad bisag naka-prosin. Diyan gipang putos-putos sa plastic para inang magluto kanina lamang isa ka putos sa waon para di na mag tad. Sobra man na namo dias bagong tuig o na mo hudta og kanang kuan luto kay para namang daghana. Unsa guys, kamusta namong tanan guys? Manginaot ko nga okay ra mong tanan karon 2023 na gajud. Ay namalit po si kuan sa yuti. Kailan may mapod ni sayuti agisahon din sa hugan o kanang kain gamay. Nabintaha dyan ang pamati guys nga namasad sa gahang tibok lawas. Kay sa kadatong naiwa pa ko nagpahilot sakit ka dyan ang kuhan likod karon na. Kuhan na siya. Minggan-gaan kanang nai pamati din nakadyo siya. Sakit. Di man na ako mag-vlog ron kaya sa tangiris sa gahang kuhan ba. Lalamunan. Sige lang guys. Laban lamas gyapon pa kay kaluyan ra lagitas Ginoo. Sa katong nay naparehas na ho kay na mapining comment nga naparehas ko na pud sila na ho. Nga ning gibati pud. Laban laman ta. Kay unsa na timingan man ja uso mo pud ron nga kanang ingaron. Ning balik na gani po COVID sa Manila. Daghan ako no mga na COVID sa Manila tungod sa kuan ba? Kanang panahon nga init, diyan makalitra ka ng uwan mo nang kita nga mahina ra tag resistensya
dali ra ka jud tama igat mo di jud ko magpawaw ka ng kuan vitamin C kay hindi gani ko makainom kuanon ko ubuhon sipon ko pero na timingan ra jud guys nga ni ang tungtungag bagong tuig na magkasakit sa ugma klase na pud ugma guys January 4 tapos giyan nga bawi jis giyan og kanang kuan to gahapon nang labas siya nang laba kay di pa mo ko makapanglaba kay sakit ka maning ang kuan ang likod ang liog sakit pa ang bugat mo nang tungkan lagi kog na ako pamatiin kay di ko maka ligligok ang awas na di pa makatarong og kanang kuan ba liglihok og natay pamatin man naloy kong giyan gapon kay siya nang laba pero di man dinon pudloy na nga nang ato ang anak manglaba kinahanglan pud na sila nga ato ang palabhon kay para maabot ang panahon nga mag-asawa na sila makamaw sila mo tabang sa mga buhatonon sa ilang asawa pero maluoy lamang gadto ko mo sudo nga si Jay kuan ba manglaba nagapon nga binijang panglaba eh Luto na lang ko, Ruben, hindi mo lagi. ito sa tisang ikaw rin magtilaw kay wa ba dyan ako'y panglasa o parat banig unsa agamang ibutang samo ang sinabaw guys kuan repolyo ako may nagkuan dani nagsabaw ang lamasan o kanang luya bombay o kanang sibuyas dahon jaga makan guys repolyo dia diyan na pa may salin nga kuan kamunggay mama kada adlaw man na mo siya lawujan nagidang kuan nila oy nagidang nila na mukhaan naman na siya kanang nga na lawoy okay ra na ni dyan kada adlaw nila oy kay palitan po na magluto mig mga ngani naman po kuan nga di siya mukhaan kay lainan siya mas lamihan pa siya sa nilawang kamunggay manang kada adlaw dyan na namo siya lawujan kay balag di siya mukhaan na nga mga sudan basta na siya nilawoy nga kamunggay Dapat manipid ulang mo, ginanagdara na kamunggay yun. jadi man po niya pasubakan naman tay pritong isda dito sa repe atong nay pagbagong tuig nagprito mig isda igura man po siya nagtimi-timi nga to dito sa kwan guys freezer ja subakan unta di man siya mosugot puro ra na kwan guys kamunggay gibutangan o kanang tangad o kanang sibuyas dahon Muna yung burrito. muna diyang paborito palitan na mo laming sudan di kay mas lamian pa siya nang nilawoy nga kamunggay pagpakano ni mo mga kuan mo reklamo man mayngan man nga lansa kuno lay lami ni daghang kuan mo nang lawo sa kamunggay kay pasudanan ni mo kamunggay wa may reklamo agamang lamisa guys nga dako wa pa na mo nabalik napadito na magibutang sa kuan sala kinapay mga nakabutang mut sugod ni kakigkig guys kay imbes kigkig pa muwadan paganag kaon samot na mura na ko danig tukog sunod adlaw pa ko nang sipunon tangawa mga chitay-gana mo kaon basta nga ni bito guys kasi punon ko dya kanang ubon ko ako'y gana mo kaon kay agahang panglasa pait loya to ang anak guys sugat to ang bana o basta kita inahan mo'y magkasakit kay di ta ka dyo maka liklihot pero pasalamat na naman kong junjun kay buutan siya di siya mo pasagad ba siya mo'y ijatanan kay saan marugingani ko di magadyo ko ganahan magkuan di magadyo ko ganahan magliklihot labi na ko sipon kay bagat sa o nga sigiyan pod mulihot pa sigiyan pero maluoy gihapon ko naanag na taba nga itagajud mo kuan mulihot manglaba manglimpyo si Junjun kaya pamapod siya biyahe ugma mo biyahe na siya kay kuan naman klase na Uy, pikot! narinage hi guys masang buntag inyong talan guys mamahaw ta Mamahaw ta guys! Oh, ta guys. Mamahaw ta guys! Morning! kasi mo gibati mga nga balik na pagdani na pagdani nagbagungko eh Oh, masaya ko din kasi dito. mas
Mas layo dyan makapiling ang pamilya man o. Kaya ikaw rin isa nga. Makagwa. Wala, may akong uban perme sinisos. Pagmagbiyain. Kuan. Nabatian gyapon ni mo mga na ah. Ikaw siya. Kung sa'yo mag-una na tuloy, ay gigay niya. Kung balay ka, ato naman yung naguan. Wala. Gini nga naman, matianim bisagwa na. Oo. Perme lang. Tuling, gabi niya. Ito may aging simana dito. Nagtakit talikod ko dito pa doon ba? Ang balik niya, giana oh. Mura gi. Baliktad. Oo, gibaliktad. Mingko ito. Mingko, oy. Dadali ko ka ng hayang ba? Giatan dahil. Binuwangan na mga papa. Nakulang na spawn. Kanang, ito nariglahan mo ng iro. Matinga ko sa'yo. Riglahan ba ng iro? Matinga ko. Di ba mariglahan ng iro? Matinga si sa kaya nagdugod-dugo. Ano na ibo-ibo? Pero dili, karmi, kada kanang hapit ng mama ng bulan, ginahan na siya. Riglahan mo ko na. Di man mahimo ako mga anak sa una, di na akong paluwak. Kaya dito mag-eskwela sila. Kato si Gina, di ka to kay Balo. Maadto ko na eskwelahan, maadto na akong maestra. Managod ang maestra nga. Kay muta naman ko, ma'am. Kung sa mga anak ni ma'am. Kung man mag-sige, kuhan eh. Aloy sa Ginoo, yung anak. Maliit ng unto kay maging nga. Maliit ko na siya kay magbahog pa sa baboy. Tinuod din na, ma'am. Maliit, Gina, maliit sa una, oy. Magbahog pa man sa baboy. Ako ga. Nagkari. Ulian ko na ba? Paulion man na ako. Kada adlaw na na sa unto ni binan ako pakulim. Paulion man na ako. Gusto ko na narbaho na kong syudad. Gusto ko na narbaho na kong syudad. Waka Jotek Domingo. Upulian ko sa Sabado hapon. Din ika Domingo lunes. Ay lunes ko kanong balik at puya noon. Di naman ko ng papa. Mure gidagatan na ni ko college ko magbagod ko ni Lola sa akong boarding house. Mure gidagatan. Naingnan ka na Pauli. Ako na. Way Jote, asan mo? Wala, may tartar. Pauli! Pauli. Sabado hapon, Pauli. Ay Jote pa mo Sabado. Si Jesus di man gusto sila na pang yung mga anak ni Yan ginapalo ako. Ito ni sila ako na maestra. Wala di ko yan. Gikan pagit sa pag-grade 1 lang, grade 2 lang, grade 4 hantod high school sila din. Dito sa Ubong. Dignan gud ko sa katong na ikauban niya yung barkada nga, taga-bukid nga. Siya, grabe po di mo kakuan. Ay good. Hindi na yung, ako ni anak. Ulawan sa dito. Pero ako Wala lang. mo din na. Dili ako ang nasa inyong panahon ba? Kung kita mo ako ng buhatan ni mong kay nilalim di. Ulawa kaya. Di mo ano na. Ilaw na yung mama ko. Wala Ulo ba yan? ginagawa sa high school. Palo ako. Ulaw din na pasapaso ng mama. Ako pero din ako pasapaso Mulo mama. ko ikaw. Mulo ta mo. Ulo pa, oy. Samot Ano ulaw man? Samot na nagaya buyap. Amaw na, kaya buyak naman. Wala pa yung nilakot sa kuya. Pagkuyog me. Akong biyaan ni kasada maglakaw. Kung hindi sunod-sunod. Di, di. Ulaw ba yata? Uncommon manggod kaayo. Ha? Uncommon kaayo. Munang alone ka kay siyempre may untag tanagin ka ni nga na panagsarabya kaayo. Okay, sa ganun din naman. Wala pa gani mo bakting ba? Kung nasa gitna, gana nagpayong ay. Maybe makita na niyo kay nagbipid na nagpayong. Nani yung mama oh. Mulo ba ita kayo? Buyam na may tagrit mga na. Grit 5 grit 6. Uy, Siyang taon ng grade 5 grade 6 yung puyo. Mauno kaya buyak lagi pa britsi sa bata ka. Muna maulaw ako pasapaso ng mama. Ako ganahan pa pasapaso. maulaw na dahil kay apas-apaso na ako. Ikaw to kay, ikaw to. Hindi na mo mali. Ano lang ito lagi? Hindi matod. Lakaw naguguna siya. Nagsunod pa nagpayong. Pagkaulong na yan. Yari ka kaya. Gibuhat ko na natin. Lulawan din ka. Kalambira pasapaso mama. Ako ganahan ka pasapaso Lulawan mo ka. Ganahan ka. Ano mo ka lang. Hindi ko ano yung mama kay. Kapasan pa man. Uncommon manggod Ano kaayo. di ay? Oli, Miss and Chicks and Kuyog wala na. Di na ang Kuyog. Sige, mama nagpayong. Ako ko pag di ko kayo. Mga malak ko ng ikagumong. Layo, ano di ganda rin? Agot ka mo, makainom din mo. Wala na Kayo ako kay kamutan. dalan pa Kayo kayo mo, wala ko yung mama, pagkligo ba? Igrisis kay kulang na lang hilamusan ka. Dito ka na. Oh, Kasuhay mo siya niya. kasi ko dalan kag gulong ng tubig din dalan pa kag kanang panyong yating ang mura kang ipang kaligo. Igrisis lagi trapo mura kag bagong ligo lagi.
Ay, Kaya nagasuway din sa tuod diya kay elementary. Sus kalamiras pamati nga inanaon kasi inahan. ano No, mga classmate, yun yung nilong sugun. Nanay mong ludayan, nagulat na sa git. Kuray, kitangatan nyo. Ngano di ay, di man na ikaw wow. Sa mo tagboy po tayo mga lolo, basi ato to magpuyo sa eskwelahan. Uncommon mga kayo tanawa, buntuso ka dato, si Luna na may motong ginika na umilaing motong. Si Luna na may magulat sa git. Oo, una na siya, okay lang ko yung lano. wala. Siya na lagi usa, tanawa. Kasi di maulaw wala. Mga classmate ni mo wala, din imong Luna na mo to. Mudi, Maulaw ay. ba? Sumugon ba ka? Maday, ana din siya sa apertan. Dugog dito mga babae. Mga bata pa ho. Mabigat na. Yung kay bisag way issue Bob. Igor kuyugan, yung isyuhan din kuyo kayo. Ano siya? Katilaw mereka, abi na Si kakurna. kadua-dua ra ni may mutuyab no. Mure gidangata mo. Ano na lagi kuyo kay kulang na lang matuto. Di college na ko ano sama-sama ta sa boarding house. Sama-sama ta sa boarding house. Matumi. Mure. Mamisita ba? Ikaw din na ni mo imong ginikanan. Apartment man lagi mo hang upahan dito kaya tumampod mi. Ato lang mo kuyo. Kami Ako ko bay. Ato man mi ni Lula. Ato lang mi ko jo. Bisag beach spacer lang ko. Tara may kay mag motor ni mama ni mo tundako na kay pang Motor mo yung service niyo. service. Si Lola, Bilin. kuyog na multicab na lang. Para imura isang pa sa likod. Oras lagi na multi-cam. Oras na gid na multi-cam. Wheelchair na siya. Di palitan na gid wheelchair di mamita ni mo guli. Tinoon na ningon mo na. Palitan ng wheelchair ko naman. Dito ko. Di ko sina Sa bisan di ka mo suot palitan ta ka wheelchair. Anong sila ni Dudong manglakaw mo. Ituklang-tuklang na lang ka. Ah. Pwede raman dati. Pwede naman ko tinig. Maglaw, lisod na gid kayo, lingkod na Lingkod ito, ka, tudra ka pero nito. pagko. Panahon na gid na lang nga imo na ilabay imong pride lang. Sakyan ang pig-wheelchair. Urog naman mo. Para nimo ra man Okay, puda, ang di pag ka wheelchair mahasod. ka kot kunwari ani layom lakaw ka dito o wheelchair ka ni kabot dito pwede ka mo lakaw. Pero hindi na ni mo kaya ba? Paglakaw lang ba? Maula mo lang sa drink wheelchair, bakit sa kalsada? Gabot sa kalsada, ayan siya isakay. Pwede siguro no, mag-tricycle tang wheelchair, guyuro na ba yun? Yo, balintong doon. Makatawa ko naman kita, grabe mo malagi sakay sa tricycle. Iguyod naman doon. Maguyod. PC ba? Dinirbisun ko din mo. Balintong mo na yung kurbada boy. Drip na dito. Ako nagid na lang, magatuwa to mo syudad, mangingana. Paminaw na ko marag. Kuan ba ka nang sani? Isa ka na ang nang kuan na ang akas mo ba? Magbuhog naman ko. Di na po ka matingala sa mga edad gud ma. Na mag-isising lagi na kalakaw. Muna yun na ang edad ninyo, dili na katingalahan sa mga anak. 74 na good ka ma. Ang inyong edad, di na katingalahan sa inyong mga sakit. Kasi pangutanong pa ni mong doktor. Kaya kuan ko. Trabahante gud mo. 49 man ko. Mangod res na nay di sa katuig. Kana inyong sakit, sa katigulang mo na po na. Kinag 73 na nay dias December. Maguwang ka sa katuig na nay. 74, kulang. Yung nakatingalahan yung matadlay. Kailangan na. Ako na lagi kay sa akong buhat ba kanang hindi na ako kaya kanang pero ako lang na lami kay ang trabaho pero Hindi na kaya. Nauna rin mo nagdagan mo. Naswerte na lang mga jud nga nay inahan nga duphag anak. Isyuan ko doon ako ginyo. Nung tungkol sa pag-sacrifice sa mga anak na, ikaw niya mag-ginyo para niya. Dako lang di ba. Waman mag-ninyo yung anak. Siya na lang, siya sa on. Siya may mag-ninyo para sa iyang anak. Ako lang ninyo. Suportahan mo siya anak, pero kami niyo siya. Nako. Dili kaya ang iyang anak ko man mag-ninyo kay nagsuporta man niya. Wala Ang iyang na. isuporta siyang anak, siya may Wala mag-ninyo. mo na pa ko. Tagal ko. Daray mo. Ano? Dai! Oh, dai, dali, dai! Dali, dali, dali! Hi guys, sa manamig pamahog guys. Naibisita ni nga po si mama kay ga. Kuan siya kanang naila bandira. Kay magpalabada na. Hindi na kaya maglaba. Paman mi kuan guys, spaghetti na bili na ah. Sana may bisita ni nga po si mama nga. Diyan sabot sa kanang paglaba. Nga padadaan. Ay, mado na lamang po maka tilaw da ni nga mga kuan spaghetti.
Napamampoy kuan guys, salad. Apa nga kuanan, padadaan. Diyan ka rin kuan spaghetti. Pabalik ra ng kuan Tupperware, balik bitaw na siya kay manglaba. Butan sa plastic pa. Ibig, kuan man. Mulaba si Jama? Maglabas siya, anhiyo na niya. Uwan man. Di maglaba, mugos mo na. Ato na ko dada yung buligon dito ay Ako kayo man, matay. ako ipadala dito akong bulingon. Tanawa, mugos na. Balo nga nang magpili din siya. Ana dito siya ni mo ganahan te. Kay mayo kuno ka manglaba. Arti pa sa tanang kuana. Mo ikaw jud may diyang ganahan. Di magodang. Pagkaba bitaw imo mong ginagawa ang kamo na di mabaho. Maugan. Kay si Jara man ay maglaba-laba, jadi naman ni Jakaya kay magkurog man. Diyan ako pud manglaba, di man pud siya magpalaban ako. Ano man ko Di no? man siya musugot, balo niya. Ikaw na dyan may diyang ganahan. Sana akong tulog yan, di ba? Yes, atit siya. Pag magbarog po dugay dyan ka na. Kurog lang. Kung ano, Hindi nakapay mo. di, sa, akong dito, pagkabisan dito sa Mindanao, nagtatambal ko tayo. Kasi ito, Naguwan man di ay. sige, gigi, ano, nasusaon mo, hindi, bro. Thank you, Daan. Nawala pa gani. Ay, sige, ay, sir, lakaw na. May kay mula ba siya? Ako nag-up siya pala, bunama yung tubig dito. Siya namang gulit sa video. Nandiyan guys, marato nga mong vlog ron guys. Nan kan salamat sa perming pagtanaw. Bye bye. God bless ninyo tanan. Oh.